Be, ako muna buhak sa usayo. Saba niya! Awag na rin kayo mag-bitches. Huwag bawa ka. Buhak ko na yung Di ako rin magkudkud ay karon magkudkud na kulaan. Ay guys! Si Anay, kaplag na gabi. Ma, i-apil si Panda. Magpuro taglabi kay mag. Utang mig ng kay gapon. Ipalit kong utanan ka. Di na noon. Gadi ko kasipatan ko kay Lebalibog, Iring. Nang kami na gadi maghumba. Dili ko, palit kong utan. Niad, giluod ko. Len, naulit po? Olin! Ano mamulin mo? Nailabas ko. Mamulin? Ha? Wala ka manawag nila. Huwag mo nila rin dali. iwan ko na. Gibuwag gano'n ka. Ha? Ako ang tumulin sa. Ngayon ay kung lungsod. Lungsod na tutaman. Tigo na ito nagkuras pa ba? Ah, ito rin itong konsidang. Masa ka ni uli. Makalagi kay Pasok na itong gamutuman. ganitong nangkak. Kabsa. May sungkit. Sobrang ito itong kwartal. Net! Wala din Net! Galing rin keyboard. Janet! Aglubi ba? Oh, ganit mo sila na kuang ko sa akong nang sa maghumba lagi nang kagolay suwa lagi. Siyang Colroy di ay. Ano isa na laki na mo bawa na may hamon. May pakon. Kalit ako Janet o kakibad. Wak-wak. Basta kay mo lakaw. Sungkitin na nato. Abot magsungkot. Habog. Apa pinagana gabok na may hundanan dili po. To ana man ka, sitin man ka to kaya mo sila akong gapon. Dila ko ba nung tanak ko pa ba kay Gita mo sugot ko hindi ko matasok. nauli na ba? Grabe ka tera ka concern ka doon ganit na. Insaan mo na magsilos ka na Nanan ba? Nay. Wa, si tatay kaya di mo magsugot si Janet sa kanay. Kay mahulog Ha? ko no. Media. Wa man nga malaman na. Aray ko! Gusto pa sa sidang mamotor ko karon magwaring yung pa ko mamotor yun. Isa man sige yun. Wa, matapos lang mo kan. Wa, magalipod ko. Habay ka. Hatad eh. Ito muna ko niya. Na, pagalit ko yung utang ni Nanay 1.5. Ja, balik. Nanan na Is skuan. that 2026 na? Nanan na. Sibat ko. Mago na matukan. Munisipyo kay magpakaroon sa papel ni Asun. Kaus ah. Unay lugar kay itong papel sa kamotas di sibuno di. Papel sa? Sa requirement sa mo 80 na. Yasag papel mo. Abroad mo? Karong ni ka 80 ni ja, ni birthday na makukuha ng 10,000. Pili sa Nanay. 10 man yun na, 10,000 katong 80 edad. Ah, grabe. Na, bitaw. Kaus kami hatag. Hindi ko pag requirements lagi kay hambar nga patil sila pa mo anon. Sanibay Hindi ko babing ini ka ini lang ako mag wala ko ng papel. Magbinignit to ta. Dali na to galing dog pa magtiri. Ah, ganun Dini aging gabi dog po oda. Saka mo uli na iling. Ma. Ma. Ada na balhig gidang huna-huna. Dog palagi dali enda na kuno kung gabi mo dog yung mama. Ga distang gabi di na ho gabi ng tiri. Wa na, boros na to. Sino magtuto ko lagi pag lain. Ano nang Una. gawang ninjo. Pero maglain-lain dyan mo. Ariya radig balik dari. Magkuha na ka dod. Ah. Dog na. Ipabakho to no. Pagguba to Yun no. sila. Kamalig. Matiguangan. Pag minji mo ang na. Pero minji ano. Upat na ito no. Kuha naman to. Isturo-turo. Grabe ko upat. Nay, Ha? ano may manang katiguangan nga. Sa oras mga patay. Bakang pag minji ka rin mo ang mahilo na. Sakang mo minji na. Huwag mahilo na yun. Mahilo na kay adubdubas ba na. Diyan mahilo na di ay. Oh, ayun na di ay. Ang ba, tamig nang ka. Kurang ni mong bakas ug Basta ka nang kagapon, utang nang ka. Apang dugduban. Ba nga naman mahimong giring. di. Eh, kaguha sabi na. Nay, nagulot na itong mga nanay. Ba, hindi ko sa sabi mo. Oh, isip ka to eh. Tita, nay. Si Sarian. Nay, nakasaway na. Pagkabulag sa niba, nay. Si Sarian. Tuwa sa kaano to ko. Imong mama day si Sarian. Ito, hindi ang ganyan na. Nanahilin to wag. Na. Bidanit, mali ka pagkaw sa disanit. Kasaka kas nang tate. Ano, ganun ka na sa mga ka?
Ay, sa kasakad ay sa din na. Panda. Suwadyan. Ginawa ka sa kanay sa. Wala pandaran ka kawagan pa na. Hapag man to mas kay hapagan. Di sa kabuok. Manang! Ano? Uy, gusto ko kwarta man ang kay rinukot bayar sa Boracay. Pangutang na po tayo pambayad. Hintay pero Para din tuiga abi bag maluwas na tarong tuiga daghan man hinuoy utang ng tuiga. dati ko gubay ka tungod diti ay. Tapos tang Maryong ko ay. Hawa ba? Ang Maryong, bayar nas Boracay. Wala kang sili no. Wala kang sili. Ah, ilang ka dali. Mabalasa na ang tanawan doon. Among tinigas sa pagtanong. Di man kadto ko. Ah, inuunin ka itanin sa kitang baba. Oh. Uli na nang. Barok. Mas ingka urbana nang. Hiwing. Di man Nani mo ubay. Di man siguro may kalili dadto. Gadmit na, gadmit. Nganong gi? sila? Admit man. Ang katong giingon ipay katong libasa nila isang kanba sa doktor. Ipay na na. Ang ipay siya katong tugibo. Mali na. Halang ba't kalikuan yung kapatid na Nanit pa ilang nga na. Kasi ipay mo na na ipay nga upang kuno. Hindi na lang ito gamad. Sige pa, dito sa tiglong sunod Ada, kami. ngano madlok man sila. Anhan gikat kadto. Kabog si ipay lagi. Kanan. Kaya siya ko babasa sa doktor sa adyang resulta. Hindi ko doktor na pangkong na namin. Wali mo tawagin imong do nay. Wala mo mga lando. Unang taon. Suwag di pagparing. Mira, nakatuloy siya lang anibersaryo. Ang pulibutang. Nakatuloy. Do. Pila mo katong silong 50 ka pira? do. Comment big daw kanu. 50 na des. Ngado? Ha? Ano yung sa doon na? Tingin tayo, tres mo. Ah, dami lang ng anibersaryo. Gamurang maldo te. Lado. Pagdungod kami ras maldo nay. Lado. Ang pagdungod Sa kami. pilang kasan? Sila ras maldo. Sabi ko, Ano sinuwangan man tay maldo. lado. Nanda tutulong na ka. Ay, Ma. Grabe katapuan ang photographer. di ba, panganay pala edad. Kaya naman pala panganay sa edad. Nakatuloy sila. Sabi ka, hamuloy ka sundang adoy. Ay, Sa ngayong babae gabi. Sundang. Ano sa kung kung lugi tayo, sino karaan ko? Sama. Mabikil pa rin mga baga. Ma. Eh, arsa-arsa naman ang nga lagi. Yan naman na ba? Kaya mga kondini na, naluga-luga din eh. La la la. Kaya naman na nga na. Andre, Mulong day ka lang. Wa pa kay kos mga init ito. Alam aros. Nang mulong day ka lang. Badang ayan na ang balo. andun mo na. Masahi. Yung manang amo. Bailong ayan na nang. Kay dari dagang sapi sa pagkasal. Paman. Ang kuli. Batasan. Dari. Ano? Saka parikas nang ka. Pagkasarabi. Basta makakapat sa mga kadana. Ito, ano lagi? Magbalantay. Ip! Hala, saka! Saka arong maka humba og ka. O karon naman na yung gagmay tulo ng gibitay. Hindi nang dako. Agaray na, nilugti. Maghang giti na eh. Hala, lagi. Ginoo ko, makahumba lagi ito. Wala, bahay ka nang magsakon. Mariyo? Ana, tikang-tikang na ng kagmanin sa nga. Tikang-tikang bitaw na eh. Sa wala ka rin sa kakurana. Katong pag-pandemic. Ginoo ko. Hala, nakagusta na tunggang ni Arunoy. Magpudpud na po na rin. Hala, day, mukuan mo ni Sin. Ha? Muhug sa Sin, kaya di ko kaaksa. Tuod. Naboslot ng Sin. Hindi lagi. Di lagi. Hindi makapansin. Wala daw kayo makabayad ka kasabang Ay, manghiling. naboslot ng Sin. Mo sa imong ka. Hindi. Oy. Papreson sa kaniha. Wala lagi. Ang tumura.
Bitaw ko. Namlik sungkit di sangat sa kuwan. Di nagsungkit ng barok. Karon pumanakit ina. Sangat sa kuwan. Yambak. Ako rin palit kay kumplituhon. Ay dora. Magkod ko sa unahe magpay sa nangka kay matagik man nagkamot maduna na kinudkod kay Ala, di na ko anaog. Magkuan lang ka. Ala, makamalik ka na. Ala, nay, di na ko kanaog, nay. Ala, ginuog ko. dako man di ay. Ang bitaw ko. Siya, putlong na. Ala, nay. Wala din nakaraog. Ala, nay. Nagtumban. Saan ko tang hilot? Hilo. Tawa, be. Tawa, be. Tawa na maghati di mo iskwilahan. Bawal ba day mo katawa? Wala din nakaraog. Nay! Katawa pa liksi. May batasan, anak ka. Bawal di mo katawa. Malisir ang galita, katawaan pa ta. Ay. Salamat, Ginoo. Pag nga na, Ala, bako aja di ay. ikaw na po. Di na katong panagot. Be! Hatag sa isa ka plato. Grabe na ka na ganun. Siyaro di mo lami itong humba. Kompleto. Nakot, balig 178 ni. Grabe. Pero wag ihorotanan. Grabe na pag-ihorotanan wag pa siyudad law. Dali na, be! Ikaw na ba? Kailangan gusto ko ugoon. Ikaw naman ka diya, day, be, plato, day. Na plastic. Day, plato, plastic. Nay, manlita naman karunay. Manlita. Salamat, day. O mama, pag nandito tayo ta, naligo isa ko na ila. Grabe humba na. palakduhan ganyan ang dito. Isa ka kaldirong maku. Tawag ni putod, nasa mga ka. Di kay, kung kaangkos na ka sa Manila, akarang mo palit ko kay kuan mon. At sang lain na. Pait. Karang dama sa pang nanda, ang gip mga apay ng mga. Subok. Anong pait? Ay, buod. Dapat. Ha? Agad itong kita naman na dito sa ibabaw, ingay ito nga sili. Mahal ko na ni Ron. Yan, ikaw ang limon, katong gagumay rin ng tumpuwa. Isili ni Stok nga na ibutak to. Nga biso nga mga wagan. Hoy! Lakaw na ligo na. Miskwila na, Nay? Nay? Diyan, medyo sanina diya. Cantik ko kita mama. Mana noon? Ina. Muskwila ba? Yana. Oh yana. Yana. Muskwila ka day? Kompleto Ricardos. Na ana bitaw. Ana? Karabi po rapat nagpa-feeding daan eh. Hali ba yung ibagot-bot na, Nay? Kalisyon na. To na. Kay kaning anak pang tabili, at dali. May ito pa rin nagtabili. Di po pwede mahimog. Di maligog, way shampoo. Kada alo siyang pumkaraot. Buhok. Alaro ma, jubak. Awaram lang agtang din jubak da. Kaupawo na. Manila may pagkain. Kumba. Ahusan po ni Nay. Ahusan. Grabe ka. Wapo ka dyan. 12 gramo. 12 gramo agkuanay. Sibuyas, Nay. 12 gramo. Mahal di ay. Kaning dahunan. Mahal, Nay? Ha? Mahal lagi, kilo. Ito 20 kilo, kaya si manang gramo. 20.
Kana tag 500 gino. Kani? Mahal lagi ko na. Hanap piloy gano'n taga sa kaluyaan. Dapat lagi. Dagdagan ka ng doy, mo lami. Hindi po. Dagan na ba? Sila na pag sa kasimarang sa ni. Kagkuhan taon. Lam ta pag pare sa buwan nagharap doy Wa, may buwad. Wala ay uli ng usa ka katanga. Kanila. Di pa madad kay. Pangkisa naman. Kasi dag na ikalawon. Biar ka. Negre. Ano mo na, sing panabig. Lugar pa mo ka. Kapagaw na po ka. Ako na siya, wala na siya. Anabol. Mo na ilang ko to kay kasi kasabi din hanta. Kan tegep. No. Pwede sudah kong siya. Siya, tapos dami siya dito. Tapos siya sa akil. Lami kita maghumba kay dahil panakot o kanang ipang brigdes kandir ya. Wajib mga panakot kay igo sila mga kagalan siya. Tipid sila. Dida ka mga pagilan siya kay 20 gulds ang nang kadi man na paliton kay panguha nga naman na sigasa. Ano ni siya bulbas nila. So,